5 na sa buwan sa Setyembre, kagain na gusto ko ningon ako pasilan mga igala. Setyembre ron nakalimuta, September no, beer months. Nalukod lang depende sa may coastal road sa South Road Properties SRP. Dre likod sa kining Cebu City Hall mga super, makita yung dagat to, labi iligo ba. Hangin kayo na buwan. Yan, kita mo? Amuan. Deo sa kalaki, gituwang gipusil patay sa wa pa batil suspect. Kini mo ang biktima gituwang nga samtang nagpahipi des dagat, no, mga super. Kini mo ang biktima up, lights. Di ano karo. Di aso ni. Wait lang. Di maglaro mga super, no. Naada sa kinagkiliran nga bahin, makita niyo kanang kuan kana dia. Og medyo maayo mong mata makita gid ninyo, no, ang kining mao nga biktima. Wa pa rin matino ko gagkasipangan o sa pila edad ug asa iya samad kay ang responding nga mga personnel sa Cebu City Ambulance, no, mga super ilang gila-check pod karon dili matungura kini mao nga biktima. Ngani ang ato mga police sa Waterfront Police Station, sa pagpapangon ni Police Captain Miles Damuslog, nanabo dire ang mga police no sa Waterfront. Diring dapita kani kung yung makita mga super mo ni baybayon dagat ni, no, o nya na diha ang mao nga patay lawas kanang git-git kayo kanang naghigda di naghayang na nya di ni mo kung usay kung ano kay nangituman posible ba ka nga ito mo ni, posible ba ka nga ganing tungo sa pagbalinggo dagat ni na itom kani mao nga biktima, no. Si Police Corporal o Police Staff Sergeant Buling nanapod sa area ang atong investigator sa Waterfront Police may collate o may kuha nag mga initial nga impormasyon kalabot na kini mao nga insidente sa pagbamusil patay kini nga biktima. Ato balik ko na patay pangan human nga ato respondan niya. Napod dire ang ato baga personnel sa Quick Response Team kon QRT sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office na may responde po mga super gununot na kaning maong insidente sa pagpamusil. Karon adlaw mo ni ikaduhang adlaw nga dunay insidente sa pagpamusil, no, kag nang buntag ko inyo naman dito sa may Sitio Freedom Barangay Tipadilla ningatong Dagbay Sugbo mga super. Usa ka lalaki samtang natug gipok ka suspek gituktok ang pultahan, pagtuktok pag-abli pang tulo ka buto igo patay. Hagba ang mga biktima nya nagasagit pa sa pangan sa suspek ang biktima, madab pa niya nga ayaw. Di na to nga ang biktima ang pangan sa suspek mga higala. So mana karon ikaduhang higayon karon gabi ang pagpamusil, no, patay dinhi nga mga tungora. Mayong gabi kag Super John Paul Raagas Orlopia. Good evening, good evening po. Mayong gabi dia. Manang QRT. Quick Response Team pastilan. Unya mga super niya ang ilang chief operation, no, si Sir Harold Alcontin, no, unya ang head sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office Sir Rabil Ayuman mga super mga tungura. Kung makita ninyo nga doon na yellow line o police line pagpasabot niya na nga paghatag og kaning kuan kaning pagkordon sa area, no, para dili maguba ang crime scene sa kanang insidente. So mani ang sitwasyon karon diri niya ato gipakaron mga tungor mga sa scene of crime operatives Consoko Metro Cebu nga mo responde karon kay gitawagan mga super kini mao nga kuan kini maong incident karong gabi, no. May nga na dul to sa ato gistambayan mo to nga nakadali ta nga nakaresponde exclusive na punta mga ka-super, no, nga matungura kini incident sa pagpamusil patay ni mao biktima. Ato lang
breaking unya no ang kaning dugang katikaran o kaning mga detalye labi na ang pangan sa biktima, edad, asa na puyo o kinsa possible nga mga penetrator o kaning maumuno sa pagpusil patay kun doon bay o sa anggulo nga o motibo nga gi tan-aw karon sa ato ga PNP. Kalimot mga kasupera sa pag-follow kagunay sa Super Balita page, no? Facebook page. Unya ingon man ang atong page sa Benji Talisik, no? Unya ang page po sa Sunstar Philippines o Sunstar Cebu nga Facebook page, mga English nga balita, unya makita diha unya sa Bisaya, ala ari mo Super Balita. Unya nabo ang atong YouTube, no? Benji Talisik ang atong YouTube, paki-like lang o paki-subscribe o paki-press the notification sa atong YouTube mga ka-super. Benji Talisik ang atong YouTube. Salamat mga gabi, balik ko taon kini inyong ka-super Benji Talisik nano ka direktamente sa may Coastal Road sa SRP, hangin kaayo o gatuan matrakiyarte na diri. Okay, trakiyarte nabo diri mga ni responde. Ang buwan karon lingin mga ka-super, yellow color full mo mga ni Benji Talisik. Salamat mga gabi.